Kapin usa ka libo ka mga persons deprived of liberty kon mga PDLs sa tibuok Rehiyon 9. Malampusong debutar sa eleksyon kagahapong adlaw. Alang sa dugang detalye sa maong balita niyang report. Balita sakto sa hapon. Mukabat sa 1,145 ka mga persons deprived of liberty kon PDL sa tibuok Rehiyon 9 ang malampusong debutar atol sa barangay ug sangguniang kabataan elections 2023 kagahapong adlaw Oktubre 30, 2023. Dasayran nga anaa sa 1,026 ka mga PDL ang debutar on-site, samtang anausab sa 119 ka mga PDLs ang anaa sa off-site o escorted voters sa pagiginabi sa Malindang Broadcasting Network Pagadian ngadto kang Jail Senior Inspector Adrian Paul Marantan sa tibuok Rehiyon 9. Adunay 20 ka mga jails ang BJMP Region 9 diin dinhi sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Tulo lamang ka mga PDLs ang nakabotar off-site. Gisaysay ni Marantan nga deser maka-escorted voting ang usa ka PDL una kinahanglang rehistrado ug nailakip sila sa listahan sa COMELEC ug kun babatud-an nga pwede silang makabutar, mag-isyo ang korte og court order aron nga pwede na silang ihatod silang tagsa-tagsa ka mga barangay. Samtang alang sa on-site nga paagi sa pagbutar, kinahanglan lamang ang usa ka jail adunay 50 pataas ka mga PDLs aron nga makamugna sila og special polling place. Nasayran nga human sa pipilag ka mga katuigan karon pa nasublian ang mga PDL sa pagbutar sa barangay ug sangguniang kabataan elections tungod kaniadto sa national position lamang sila gitugutan sa pagbotar. Saktong balita ni kamigang Jacel Lagumbay sa 14.7 Diagzambi Music Best Radio Sakto Pagadian. Sa katapusang detalye sa mga balita karong nga puna mga kamigo sa police report, usa ka individual na dakpan human na dakuhaan og armas sa lungsod sa Dumalinaw samtang sospek nilapas sa COMELEC Ganban. Alang sa kompletong detalye sa maong balita atong sayra na kompletong report, pinagi kang kamigong Aldren De Liama. Balita sakto sa hapon. Nadakpan ang usa ka individual human kining dakuhaan og armas samtang nagpahigayon og pagpatrolya ang mga ginsakpan sa 2nd PMFC Quick Reaction Force sa Purok Piña, Barangay Tubupait, Dumalinaw, Zamboanga del Sur kagahapong adlaw Oktubre 30, 2023 sa may alas 10:50 sa gabi. Nasayran nga usa ka unit sa kalibre 45 pistol nga armas ang nakuha gikan sa maong nga suspek. Adeser kini nakumpiska gikan kaniya. Nagdala-dala pa kini og usa ka sling bag kolor itoma nga giingong dunay sulod nga armas. Hinungdan nga giduol kini sa kapulisan. Apan pagrikisa sa kapulisan, gisuwayan pa sa pagtago sa suspek ang iyang sling bag og didto na kumpirma nga nagdala-dala kini og armas. Human sa maong operasyon, gidala ang maong dinakpan, lakip na ang nasangpit nga ebidensya ngadto sa Dumalinaw Municipal Police Station alang sa hustong disposasyon. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Iliama sa Next MB 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian.